Arestado ang 23 anyos nga lalaki human gitudlong ng molestya sa 4 anyos ug 5 anyos nga batang babae nga silingan lang niini sa General Santos City. Ano yang report? Balhog karon sa selda sa Mabuhay Police Station sa General Santos City ang 23 anyos nga lalaki nga giila sa alias James. Human matud pa gimolestya niini ang duha ka mga menor de edad nga batang babae nga iyarang silingan niadtong milabayng Sabado sa hapon. Sa investigasyon sa otoridad nga samtang nagdula-dula sa sala sa balay sa sospek ang mga biktima, ang gipasulod kuno kini sa sospek sa iyang kwarto ug didto nagibuhat ang iyang daotang plano. Na wala silang kaalam-alam sa motibo ng suspek kung bakit siya pinapasok doon sa kanyang kwarto. At nung pumasok sa kwarto ay hinipuan ng suspek yung dalawang minor de edad na mga babae at pinahawakan ng suspek yung kanyang ari doon sa mga minor de edad. Itago nato ang mga biktima nga si Inday, 4 anyos, ug Yasmin, 5 anyos. Ang 5 anyos nga si Yasmin ang misaysay sa gibuhat sa sospek. Sa eksklusibong pakighinami sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa pamilya sa duha ka menor de edad nga biktima, tumang kasakit ug kalagot ang ilang gibati dihang nasayran ang gihimo sa sospek. Sumala nila alas 5 sa hapon niadtong adlaw, hapit oras sab silang nangita sa mga bata. Gani nakita pa daw sa inahan ni Inday ang ilang tsanela sa gawas sa balay sa sospek apan milimod pa ang sospek. Wala pa ko nangutana sa iya sir nga naabad dara ang mga bata ni anak man day na ang among suspect nga ay kunin mo na yung mga tsinelas kay nagtakbo daw sa mga plaza. Niadto ko plaza. Apan paglabay sa pipila ka minutong pangitaay sa duha, didto lamang gihapon kini nakitaan sa balay sa sospek. Mga bata man nag-ingon sir nga gipasulod daw sila sa kwarto. Pero kana sila ma'am, kanang sospek, kuya-kuya, murag kuya-kuya. Oo, kuya. Kumpiyansa kay gapalit man na sila skin didto. Pag-abot sa iyang mama, naghilak man ni siya na nag-open din siya sa iyang mama nga gipakitaan din sa tapos gipagunit daw sa ilaha sir. Ulbaan, lagot ko. Ko diin da ka na dito, gitaguan ko ni kuan, sulod mi sa balay ni Kuya gisulod daw sa kwarto. Duro siya gihilak, ingon ko nga, hala ka, nara di ka, grabing pangita na ko ni. Gilayon nga gireport sa mga ginikanan ng hitabo sa pulisya o giaresto ang sospek. Voluntarily lumabas siya ng kanyang kwarto at itinuro ng mga bata na yun yung suspect na nanghipo sa kanila. Priso na karon sa Mabuhay Police Station sa General Santos City ang sospek ug nagdubili na kini sa pagluwat ug pamahayag. Pero nga nabuhat, pero wato dito yung Sir Saba? Wala man tugi ano? Kasong act of lasciviousness ilawom sa RA 7610 ang atubangon sa sospek. Inquest proceedings yung proseso na kanyang pinagdaanan and he will face a charge for acts of lasciviousness. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.